Mo na siya kinuha kay part nila sa kitawag instinct of self-preservation. It is the instinct of man to preserve himself beyond this world and beyond this life. Kay di mo kita makontento. So, kung naay relihiyon nga nagtudlo nga dunay langit nga makahatag nimo, makahatag nimo life after death dinay Dios. Ngano di man mudangop ini nga mao ni makahatag og kahupay sa kumang kagulanan. Nga di kamatay kay nako ina panilain nga nako nga kinabuhi. So adto ka mudangop nini kay ang usa ka relihiyon nga wa mo dalit. Usa ka Dios nga wa mo offer, why promise of heaven og life after death. Wa gyud mudangop ana kay way lami. So mao kani ang iyang come on, mao kani ang attraction sa usa ka relihiyon. Ngano mudangop yuta? Na ang papanghulga, na ang pagbulo-ulo. Ang pagpaghulga og di ka motuo ato ka sa impierno. Apan kun motuo ka dunay kinabuhing dayon. So, mao kani ang twin nila nga come-ons para ang tao mudangop sa pagtuo. Ug unsa hinungdan nga ang tao mudangop ni? Tungod kay ang tao sa iyang kauyangan di sa kadawas sa kamaturan nga ikahumaning kalibutana. Ikahumaning kinabuhi wa na gyud. Diha ra gyud takuto. Kaya og tan-aw nimo na ako'y nabasahan sa science book nga ang adlaw diay after a billion years mo expand kini siya usa man siya ka gaseous mass mo expand ko siya mo init pa kayo and it will turn into a red giant. Grabe niyo kainit ug ang mga pipila ka planeta duol ini may nahihinay og kapagod. Ang kalibutan init na gyud ini. Ang dagat mo evaporate, ang snow mo melt hangtod mura tay ni kita at gisod ka og kanang rice kanang bitong steam kanang pressure cooker mo na ni kainit na hangtod mauga hangtod mapagod og tanan nga naglungtad ning kalibutan na mahanaw ang atong mga apo great grandchildren tanan ang grace sa humanity mahanaw wala apil mahanaw mao ang pagtuo sa Dios amo na ko punto kita tipik lamang kita sa kinayahan ug kini tanan kawang lamang butong naon kay mahanaw ta after 7 billion years lang mana. So asa man mabutang nato nga sa planeta kini atong planeta usa lamang ka tipik sa atong solar system ug ang solar system nato usa lamang ka milyon sa solar systems sa atong galaxy ug ang galaxy nato nga porting dakuha usa lamang sa pipila ka milyon nga galaxy sa universo. So kita nagingon ta nga naay Dios muluwas nato sa usa ka murag ta kaabog nga naay Dios nga muanha nimo para muluwas. Tan-aw nimo sa pangkinatibukan ikaw na lagi special. So kini pagtuo lamang kini tanan o kini mga kalungtaran to tipik lamang kini sa skinan mo. Abot ang panahon kita mahanaw. Nagingon sa kanta, they say that all good things must end someday and the autumn leaves must fall. Apil nini kita. So unsa may kapuslanan balik ko nga mo suporta ko ning maong pundok o sa ang rason because in everything that is unpleasant nga mga nangitabo doon na gina nagauban ana nga manindot kay nagtuo ko nga sa pagtuo sa Dios doon na siya useful nga kagamitan nga naman kini naghatag og inspirasyon sa tao manaa man sa wa ang imong gituhuan para sa uban para sila magtinarong sa ilang kinabuhi o tungod man lang ining maong kagamitan kung nakahimo kanini siya mamaayong individual na mahimong mamaayong igsuon sa imong isig ka tao kining pagiha makaingon ko it's worth it nga ang usa ka pagtuo sa Dios angay suportahan basta lamang gamiton kining instrumento sa kayo. Now ang kini akong pundo karon nakadaiya nga pundo hatag ko sa mga suporta tungod kay nagtuo ako ang intensyon na matagpusayan ni naa nila ang sinseridad nga kita magkahiusap pinagi sa gugma mao nga ang ikasulti lamang nga matagusan nato kay bawat ang ato individual nga imperfections hinaot unta nga dili lang atong mapaligon atong pundo kundi magsugod sa atoa ang tao nagasto giligig na kayo invention para makaabot sa buwan to reach the moon pero we haven't exerted enough effort to reach out our neighbor kita si kusog kita mong sangyaw let us love our fellow men because wa kay katabang sa tapad nato nga way kaon net kayo it's easy to say we should love mankind but it's hard to love the man beside you. So anita magsugod nato pinaagi ng atong pundok hinaot nako nga mo foster ni og closer brotherhood and fraternal relations between nato
He kanini, let's us reach the moons with love and affection. Thank you.